Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan. Pitsa 1 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Ato karong gisaulog ang kapistahan ni Santa Teresa Saint Therese Lisieux. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 10 bersikulo 13 ngadto sa 16. Si Jesus mingon sa katawhan, "Allaot ikaw Corazin, ug allaot usab ikaw Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo, nangahimo paunta didto sa Tiron ug sa Sidon. Dugay na untang naghinulsol ang mga tao didto ug nagpakita niini sa paglingkod nga nagsulob og bisting sako ug nagbulibod og abo sa ilang kaugalingon. Sa adlaw sa paghukom, mas kaluy-an paunya sa Dios ang Tiro ug ang Sidon kay kaninyo ug ikaw Kapernaum. Buot mo bang ituboy ang imong kaugalingon ngadto sa langit? Ibanlod ka hinuon ngadto sa impierno." Og miingon siya sa iyang mga tinun-an, "Ang mamati kaninyo, mamati kanako, ug ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako, ug ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagsugo kanako." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.